Hello guys, nahuman na jud ang amo ang tuyo nga health card nakuha na sa akong anak nya. O pababa na pud ni kay madto na pud ni og kanang next appointment namo is ang PSA. Nga. Well, naglakaw mi gitan-on ako nang nasa kuan ba sa layo nga mga kuan mga suga. Kay mag natinga naman ko unsa man ang mga suga-suga uy diha maglain nagtan-awon. So naglakaw mi among gitan-aw ang mga suga-suga diha unsa nang mga sugaan ako. Bag curious ko ba unsa nang suga diha nga naa diha. Then tan-aw nato unsa nang suga diha. Ang nato unsa na dira ang natuon sana pero mutan-aw lang ta kay ngano unsa na mga sugaan ay suga lagi day siya nga suga nga gilumbay no kanang burag kan isuga lang nila silahang unsa ni stage dai ni nila ilang gibutangan og suga. Pero dili kay ko mo tan-aw ni glance lang ko kay mahadlo ko pareha to ni hitabo sa G-Mall ba diri sa Bahada nga adlo kaayo nga muna dili na jud ta mo attempt og dungaw-dungaw kay basig na ay not like ours ayo diha pa kay kuan man kay diri lang ta kay kapoy kay diha diri lang ta nang gitan-aw lang ni kadali wala jud ko ni glance at once lang jud ko kay hadlo kaayo magdungaw-dungaw sa ubos ay basig na asitan sige dungaw dira manang